malangit, jutay ra ba'y maluwas. Mingon siya, Sir, jutay ra ba'y maluwas? Una sa tanan, kini daing kaluwasan, lahi ni siya sa kalingkawasan. Salvation or redemption is different from liberation. Kaya mga Hudiyo kaniadto, mga Israelita, nga naulipon dito sa Ehipto, sud sa 430 katuig, gidaog-daog sila sa mga Ehiptohanon, gipasakitan sila, unya sa dihang naluoy nila ang Ginoo, gitawag sa Ginoo si Moises aron mahimong instrumento nga ang iyang katawhan mapagawas gikan sa Ehipto. Sa dihang nalingkawas na sila, niabot sila dito sa Kamingawan, dito sa bukid sa Sinai, o nalingkawas na sila sa madagdaogong kamot ni Paraon. Pero pag abot nila sa Kamingawan, disimba sila og mga Diyos-Diyos. Sa to pa, nalingkawas ni sila sa madagdaogong kamot ni Paraon, pero wala pa sila maluwas. Tungod kay nagpabilin pa kanila ang sala. Tungod silang sala, nisimba sila mga Diyos-Diyos. Kita usab nga mga Pilipino, naulipon ta sa mga katsila, subrag 400 katuig. Ila kitang daog-daog, ila kitang dagmalan. Ya pag-abot sa hapon, giulipon na sa ta. Oh, ila kitang gidaog-daog, o ang mga Amerikano, nihatag na to kagawasan, liberation. Pero akong pangutana, nga liberated na ta, wa na'y mga langyaw nga nagdaog-daog na to mga Pilipino, wa na'y mga Hapon, wa na'y mga katsila nga nagdaog-daog ka na to. Nagtuo ba mo nga wa gyapon pa nagdaog karon sa atong nasod? Naa, dili na mga langyaw, kundili isig ka Pilipino na, mudaog-daog sa iyang isig ka Pilipino. Ngano man, bisag nalingkawas pa ta, na-liberated na, pero nagpabilin gihapon ang atong sala. Munang si Jesus, mianhi aron pagluwas kanato. Dili lang kita niya lingkawason sa kahimtang nga madaog-daogon, iya sa tang luwason. It is not only liberation that Jesus brings, but it is also salvation, redemption. Kay iyang wagtangon, iyang papason, iyang kuhaon ang sala nga naa sa tong kasing-kasing, nga mo'y hinungdan nga ang tao mudaog-daog siyang isikataw, nga ang tao mubuli, mupasakit, dili mo respetar siyang isikataw. Tungod sa sala, ang tao nahimong daog-daogon siyang isikataw. Ug mao kini gianhi sa Ginoo, mianhi siya aron pagluwas kanato gikan sa atong mga sala. Munang si Jesus gitawag og manluluwas. No? Jesus is our Savior. Manay diferensya sa kalingkawasan o kaluwasan. Kaya sa atong Ebanghelyo, ang pangutana sa usa ka tawo nga Hudiyo nga jutay ra bay maluwas, wala tubaga ni Jesus. Wala si mingon nga daghan ba, jutay ba, wa siya motubag sa pangutana. Kay wala gyud na itudlo sa Ginoo nga dunay doktrina nga predestination, nga tungod kay kaliwat sila sa mga Hudiyo, kaliwat sila ng Abraham, siguro ng malangit. Wala gyud na itudlo sa Ginoo. Ningon Hinoong Ginoo, no, nga paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. No, dili ang gidaghanon mo itubagon sa Ginoo, no? Kundili
ang pangutana nga wa tubaga sa Ginoo nga how many will be saved. Ang tubag sa Ginoo nga sakto untang pangutana nga iyang tubagon nga kinsay maluwas. Kinsay luwason. Yan tubag sa Ginoo sa pangutana sa usa ka tawo, ingon siya paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Kay daghan ang musulay apan dili makasulod. No paningkamot sa to pa diri sa struggle. Ang kaluwasan ang gingharian sa langit kinahanglan atong paningkamutan, atong trabahoan, atong singtan, sakripisyuhan ug mahimo pagkamatyan sama sa mga martir. It is not automatic to enter the kingdom of heaven. We must exert an effort. No mo magsakripisyo, doon naging pagpaningkamot. Dili sayon ang pagsud sa gingharian. Yagingon pag yun dinhi, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Samnang sigpit, piit, gamay ra. Sa to pa, ang makasud sa langit, katura mga islim. Pero katong tambok kayo sa pagpasigarbo, katong jumbo kaayo sa pagpasikat, katong nga dagko kaayo sa pagpanglimbong, katong mga tambo kaayo sa pagpangilad, sa pagpamakak, katong mga dagko kaayo sa pagkadaotan, di ito makasud sa sigpit nga pultahan. Kinahanglan aron makasulod, magjogging sa paghinolsol, magpaslim sa pagpaubos, kinahanglan magpa-slim sa pagpailog, kinahanglan magpa-lose sa atong timbang sa pagkamatinabangon, no? Kinahanglan dunagyoy buhaton, dunagyoy tay isakripisyo, datay paningkamot, no? Unya ang kaluwasan una sa tanan usa ka gasa. Salvation is a gift from God. And salvation is the initiative from God. Ang Dios gyud mo oy miuna pag duol kanato. Unya aron maluwas ta kinahanglan sa tang mo kooperar pinaagi sa pagdawat sa tanyag sa Ginoo. Salvation is an initiative from God and the response of man to cooperate with God's initiative. Kay dili ra ba maluwas ang tao kung kita dili maningkamot. Matupan ni San Agustin, God who made you without you will not save you without you. Nga ang Ginoo, matupan ni San Agustin, nga nagbuhat kanimo, nga wa magpahibaw kanimo, dili sad muluwas kanimo, nga way pagtugot kanimo. Dili, kinahanglan gyud ay nga dunagyoy mutual effort ng Ginoo ni anhi aron pagluwas kanato nya ang tao kinahanglan sad mo kooperar sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo. Manang gitukod na sa Ginoo ang 7 ka sakramento. Pero og dili kita modawat sa mga sakramento, dili sa ta makasulod sa gingharian sa Dios. Di sa ta maluwas sama sa bunyag. Gitukod na sa Ginoo ang sakramento sa bunyag. Og di ta magpabunyag, ingon ang Ginoo, walay tao nga makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon siya mabunyagan pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kung di ta mudawat sa mga sakramento, di sa ta makasulod sa gingharian sa Dios.
O gitukod na sa Ginoong mga sakramento. Unya, ang kaluwasan nga gikan sa Ginoo nga nagkinahanglan kupirar sa tao, kinahanglan ato gining buhaton tungod kay dili ra ba makapugos ang Dios sa pagdala sa katao ngadto sa langit kung kanang tawhana gusto gyud mo adto sa impierno. God cannot force anybody to enter the kingdom of heaven if that man refuses to go to heaven and wants to go to hell. Tungod kay kita dunay kagawasan, and God respects our freedom. Ngang Ginoo mianhi aron pagluwas kanato, apan dili kita mo kooperar, di ta mo uyon, di ta mo dawat sa mga sakramento, di ta mo dawat kang Hesus nga pinadala sa Amahan, di kita makasud sa gingharian sa Dios. Di gyud makapugos ang Ginoo pagda sa sakatawo ngadto sa langit kung kanang tawhana gustong mo adto sa impierno. Nya ikaduha nga ang kaluwasan kinahanglan buhaton paningkamutan matag usa. Matag usa kanato maningkamot kay matud pas Ginoo. Sulat ni San Pablo ingon ang Ginoo, tungod kay buhi ako, muluhod ang tanan sa akong atubangan ug ang tanan magdaig sa Dios. Ug ang matag usa kanato maghatag unyag husay sa Dios mahitungod sa iyang kaugalingon. Na individually kita gi maningkamot, di ta malangit kun ang atong inahan mo hinimba. Mingon kang Ginoo, nalangit naman akong mama, pasudla sa kus langit Ginoo kay hinimbahon na ba kay to siya maampuon, mahinatagon ingong Ginoo. Dili na pwede kay kung ang imong mama hinimba nya ikaw kay simba, di jud ka kasud sa langit. Ang imong mama mooy manggihatagon nya ikaw piting dawa, di ka kasud sa langit. Kung ang imong papa mo'y mapasayloon nya ikaw gahi kay kang pasaylo perting gahian nimo madinumtanon kay kas nga tanan, di gyud managlahi gyud. Dili dita malangit kun ang ato orang mga suod mo'y maayo ato mga ginikanan amahan mo'y mga buotan nya kita dautan matag usa lain-lain yung hukom sa Dios. Muna giingon San Pablo nga nag-ingon ang Ginoo, tungod kay buhi ako, muluhod ang tanan sa akong atubangan ng ang tanan magdaig sa Dios ug ang matag usa kanato maghatag unyag husay sa Dios may tungod sa iyang kaugalingon. No? Matag usa kinahanglan maningkamot. Nya ikatulo nga ang kaluwasan adto ginato masinati sa gingharian sa Dios dito sa langit. Kay may kausa niadto ko sa minteryo kay akong giduaw akong manghod nga namatay nya anniversary man to. Samtang nagpaabot ko sa akong mga igsuon kay nagpundok mi dito ay attend mig misa, dunay laik tinhuan so dito sa minteryos Katoliko nagwali-wali ingon, noy manang dong day kamo mga Katoliko pamalhin mo sa among tinhuan kay kami sa amo ang tinhuan naluwas nami. Nya gitudlo ko, ikaw dong balhin sa among tinhuan kay naluwas nami, kamo wa pa gyud mo maluwas. Di akong giduol niko, bay pastor usa to ming ingon nga naluwas na mo, ya pabalhinon ko sa inyong tinhuan kay naluwas na mo, kami wa pa may maluwas. Ingon ang pastor, wala gi naluwas na mi. Ako dang giingnan ko, pastor, wa ba ka kahibaw? Wala ka ba kahibaw nga ang mga tao nga naluwas na tunas gingharian sa langit? Yang anong napamkanis kalibutan, napamkanis sa minteryo? Wa sa katingog. Ang tao nga naluwas na
tuas gingharian sa Dios. Mintas dinhi naapatas kalibutan naningkamot pa ta pagsulod sa gingharian sa Dios. There is still big room for change. There are still many opportunities to struggle and to enter the kingdom. Mintas buhi patas kalibutan, di gyud ta kahukom nga kining tawhana nga way simba-simba karon, makit-an ninyo nga way simba, way pag-ampo nga maimpierno dili. Kay matud pas Ginoo, daghan unya ang nauna maiulahi ug daghang naulahi mahiuna. There will be a big surprise, unexpected reversal in the kingdom. Kay tingali ato makit-an karon nga way mga simba nya dayon nilang kamatay pila ka semana sa pamamatay, mangumpisal ni sila manimba mag-usab nya makasud jiging harian sa langit. Who knows, kisay nakahibaw? Ay sa mo kumpiyansa nga kamo nanimba karon, ay sa mo kumpiyansa nga kamo nga nag-una karon, mauna sa mo gingharian. Kay gingos Ginoo ang nauna maulahi. Di tam kumpiyansa, magpadayon na kita sa pagsimba, sa pagampo, pagbuhat og maayo. Kay niingon na ba ni sa Ebanghelyo, sa dihang gitrangkahan ang pultahan, ingon sila, Sir, ablihi kami. Ablihi in taon ang pultahan, ug mutubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Ingon ang usab sila, mikaon, ug miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod. Ug mutubag siya, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Sa to pa, dili day paigo, nga igo latang maminaw sa pulong sa Ginoo. It is not enough to listen to the sermons, to the Word of God. It is not enough to reflect, to read the Word of God. But most importantly, we are commanded to do pagbuhat og maayo sa atong isikataw. Kay ang hukman sa Ginoo, ang ato gyung mga binuhatan. Kay bisag masag-o pa nimong Biblia, bisag masag-o pa nimong tanang bersikulo sa Biblia, ug wa tay buhaton nga maayo, di gyud ta makasud sa gingharian sa Dios. Manindog kitang tanan, mag-ampo kita ngadto sa Ginoo.